ug happy Sabat. Sa ikaduha, atong pasalamaton ang Ginoo sa iyang makanunayong proteksyon kanato matag-usa. Ang title sa atong mensahe karong hapon is ang pagtawad sa atong mga ginikanan. Kining mensahe karong hapon para kini kanatong tanan mga anak. Ato bang tawaran atong mga ginikanan? Atong pagabasahon ang Efeso 6 verse 1. Nagaingon din niya, kamong mga anak, kinahanglan nga nagsugod kamo sa inyong mga ginikanan. Diha sa Ginoo, kay buhat kini nga matarong. Nagasulti kini sa mga anak sa ilang pagsugod sa pagtuman sa ilang mga ginikanan tungod kay kini ang gusto nga butang nga buhaton. Kini dili lamang mahitungod sa pagtawad o pagpasidong kanila, lakip kini pagpamatid sa ilang tambag o pagkabination kanila. Ug naay tulo ka benepisyo nga atong maangkon kung atong tahuron atong mga ginikanan. Una, makabaton kita o hataas o gipanalagina nga kinabuhi. Diha sa Ephesians 6 verse 2 to 3 nagaingon, tumawad ka sa imong amahan o inahan, kay kini mao ang nangunang sugo nga may saan sa pagkatulo, aron usbagon ikaw ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta ug mao kadto. Nagaingon din iya na ang pagtawad nato sa atong mga ginikanan mao ang unang sugo nga adunay saan. Ang saad nga mao ang usa ka maayong kinabuhi ug taas nga kinabuhi dinhi sa yuta. Pasabot niini nga ang pagpakita og respeto o pag-atiman sa atong mga ginikanan dili lang usa ka sosyal nga obligasyon, apan usa ka espirituhanong obligasyon nga adunay tinuod nga mga panalangin. Ug ang ikaduha, makabaton kita og kaalang ugiya. Diha sa Proverbs 23:22 nga nagaingon, nagaingon din niya sa Proverbs 23 verse 22, pamati sa imong amahan nga nanganak kanimo ug ayaw pagtamaya ang imong inahan kung siya matigulang na. Nagaingon kanato nga maminaw kita sa atong amahan nga naghatag kanato og kinabuhi ug dili nato tamayon ang atong inahan kung siya matigulang na. Gihatag o gibug-aton niini ang importansya sa atong pagtahod o pag-apresyar sa atong mga ginikanan sa tibuok nilang kinabuhi. O sa ikatulo nga benepisyo, pagpalig-on sa relasyon sa pamilya. Diha sa Colossians 3 verse 20 na nagaingon, Colossians 3 verse 20. Mga anak, magmatinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay mapahimuot sa Dios. Nagingon ka nato nga mga anak nga matinugtanon kita sa atong mga ginikanan sa tanang butang kay kini makapahimuot sa Ginoo. Gihatag o gibug-aton niini ang atong pagrespeto o pagkamasinugtanon sa atong mga ginikanan.
Kini usa ka paagi sa pagpakita o pagtuo sa atong pagtahod sa awtoridad sa Dios. Dapat kita mga anak, dapat nato tahuron ang atong mga ginikanan o mahalon ang atong ginikanan kay dili sa adlaw o sa matag oras nga makita nato sila. Kay moabot man ang panahon nga mga wala atong ginikanan o samtang napat sila diri sa kalibutan, inawat nga ato kini buhaton. So, bisan sa kamubo nga mensahe nako inawat nga nasagtan ninyo o ako turon mayang hapon o happy Sabbath.